Mayong gabi mga kapaglaom. Akong gitimbaya ang tanan nga nagapakiguban kanato niining gabi una sa itong mga kapaglaom sa Luzon, Visayas ug Mindanao o bisan asa man kamong dapita karon sa kalibutan. Welcome sa usa na pod ka bag-ong episode niining atong pinasahi nga tulumanon pulong sa kinabuhi. Usa ka oras kini nga online Bible study sa pulong sa Dios nga mao'y maghatag kanato og bililhong kaalam, giya sa kamatuoran, dalan sa kaluwasan ug buhi nga paglaom. Busa kapag laom, i-share kining atong live nga programa ug i-mention sa inyong mga higala, pwede pud ta ka comment aron daghan pagayod ang makahimo sa pagkuyog kanato karon. Ang topiko nga atong pag-asusihon karon mao ang Domingo sa bag-ong tugon. Usa kini ka usa ka interesante na usab nga suhito sa ato ang pagtuon karon mga kapaglaom. Kauban usab nato karon ato ang pinalangga o pinasahi nga bisita si Pastor Rich Legisando. Pastor, welcome. Mayong gabi. Salamat Pastor Kim sa imong imbitasyon. So, salamat kayo sa imuha nga hatag og pahinungod niining imbitasyon nato dinhi sa ato nga programa. Pastor, apan sa dili pa kita mo padayon sa ato nga programa karon ngadto sa ato ang pagtuki sa atong suhito Domingo sa bag-ong tugon. Pastor, do na ba kay gusto nga panimbayaon diha Pastor sa imuhang mga kaigalaan o mga kaigsuonan nato? Ako ang gipaninbaya ang ako nga mga kaigsuonan atong kaigsuonan diha sa Cebu City SD Church sa diin ako mo ay assistant church pastor ni Pastor Janito Pantaleon. Akong giimbita usab ato nga mga kaigsuonan, viewers online nga kanunay nga atong pagasuportaran ang atong programa Pulong sa Kinabuhi tungod kay adunay daghan nga makatunan niini nga mga programa. Salamat Pastor no sa imuhang higayon. Ako sa panimbayaon ako ang ginikanan diha sa Puerta no diha sa duol sa Mountain View College nga diha sila nagpuyo diha sa dapit nila ni Sir John Tubong Banua no mayong gabi nyo diha ug akong igsoon nga si Kiji. Mga kapaglaom anindot ang atong topiko nga atong paghisgutan karon apan sa dili pa kita modangat ngadto sa ato ang pagtuki ni atong sitaw ni ining gabi una ato no sabang yuon si Pastor Richly sa ampo alang sa atong pagbukas ni atong pagtuon. Pastor, Ampo ta. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan tagi ikaw sa mong hinaluman kinabuhi ni tagna Ginoo amo na usab giimbitay mo balaan nga presensya nga magauban kanamo samtang amo nga pagatun-an ang imuhang mga pulong. Naginaot kami nga kini nga programa daghan nga mga kaigsuonan, daghan nga mga katawhan, makita nini aron ilang kinabuhi mausab pinaagi sa mga tabang. Salamat kami Ginoo sa mga sala nga among nabuhat sa matubangan sa ngalan ni Jesus ang person luluwas. Amen. Amen. Salamat kay Pastor Rich sa pag-ampo. Mga kapaglaom sa nangagi nato nga episode atong gisgutan ang adlang igpapahulay sa bag-ong tugon. O nga ako sab sabot mga igsuon nga aron usab nga dili sab mahimo nga pabor-pabor kini atong pagtuon ato sa bisgutan ang adlaw nga Domingo sa bag-ong tugon sab gihapon mga igsoon. So sa daang tugon atong mahibaw-an nga wala kayo magisgod dito og adlaw nga Domingo unang adlaw sa semana sa daang tugon. Pero dili sa bag-ong tugon do na basa ang mga suhito teksto may tungod sa adlaw nga Domingo. Ug unsang mga butanga ang gipasantop nga nagpahimo nga mahinungdanon ang adlaw nga Domingo. No? Lang sa ato nga pagtuon karon ang adlaw nga igpapahulay ug ang nahaunang adlaw sa semana gisgutan usab sa bag-ong tugon sa tinud-anay lang mga igsoon na usay mga teksto pipila ka mga teksto nga tagaan nato karon og pagtagad. Apan ang mga ngalan sa adlaw sa sama sa Sabado, Domingo wala na siya mahisguti diha sa bag-ong tugon kay wala pa mampod kaniadto panahon sa mga apostoles ug ni Jesus nga ginganlan ang matag adlaw sa karon nang ngalana sama sa ngalan sa Domingo, Lunes, Martes wala pa niadto mga igsoon. Apan mabasa sab nato dinhi karon sa pipila ka mga teksto nga ato ang tukion ang may tungod sa paghisgot sa adlaw nga Domingo o anang adlaw sa semana. Sa matag panahon nga ang adlaw igpapahulay gisgutan kini adunay paghisgot usab sa adlaw nga ikapito o Sabado. Sa matag panahon nga ang naunang adlaw sa semana gisgutan kini adunay referensya sa adlaw nga giila kon mao karon nga gitawag og Domingo. Pero unsa man gayod ang mga hitabo sa adlaw nga Domingo? Kaya ito nang gikaingon nga doon may mga teksto nga nagisgot niini
ato ning hibaloon mga igsoon ubang ikipaglaom Pastor Rich, no? Ato akin ipagatukion ang mga walo ka mga mahinungdanon nga mga teksto nga nagisgot sa unang adlaw sa semana. Ang usa ka pangutana nga ato ang tagaag pagtubag karon mga paglaom nagisgot, pila ka pagsubli gisgutan ang naunang adlaw sa bag-ong tugon o Domingo. Ato ang ipasiuna nga adunay pipila ka mga teksto, walo ka mga teksto nga nagisgot nining adlaw ipapahulay. Niining adlaw nga Domingo o unang adlaw sa semana. Alang sa unang nga teksto ang pagtagad ang nagisgot sa unang adlaw sa semana, makita kini sa Mateo 28 versikulo 1 ug atong hangiyon si Pastor Rich sa pagbasa niini. Kaya atong basahon ang Mateo 28 versikulo 1, karon sa tapos sa adlaw nga igpapahulay sa pagbanagbanag sa naunang adlaw sa semana, miabot si Maria Magdalena ug ang usa ka Maria sa pagtan-aw sa lubnganan. Okay, salamat kayo paglaom Pastor Rich nagisgot kini sa pagkabanhaw ni Ginisus nga sa diin ang mga kababayenan, ang mga tinunan usab ni Ginisus miadto sila dito aron sa paghiso sa lawas ni Ginisus nga wala nila gipadayon niadtong pagsalop sa adlaw nga igpapahulay nga mao pagkamatay ni Ginisus. Ug karon pagdangat nila dito nining unang adlaw sa semana sayo sa buntag, ilan na lang dito naabtan nga naabli na ang lubnganan ug wala na dito sa sulod si Ginoong Hesus. Mo kini unang teksto nga nagisgot may tungod sa unang adlaw sa semana, o gitawag nato karon nga Domingo. Ug dugang paniana ikaduha nga teksto nga nagisgot usab sa adlaw igpapahulay sa unang adlaw sa semana nga gitawag og Domingo. Makita usab sa Juan 20 versikulo 1 nagkanayon siya, karon sa naunang adlaw sa semana sayo sa mangitngit pa, ngitit pa gamay no, kadlawon pa gro. Miabot si Maria Magdalena sa lubnganan og nakita niya ang bato nga nakuha na sa lubnganan. Bisan si Maria Magdalena adlaw sabto nga unang adlaw semana, og niadto siya sa lubnganan pero wa na niya abti niya dito si Ginoong Hesus nakagawas na sa lubnganan. Naligid na ang bato nga mo'y tabon sa maong lubnganan. Ato ta sa Marcos 16 versikulo 1 ug 2. Ako basahon og sa miagi na ang adlaw nga igpapahulay si Maria Magdalena og si Maria nga inahan ni Jacobo og si Salome namalit og mga pahumot aron sa ilahang pag-adto ilang ikadihog kaniya. Sa bersikulo 2, og sa kadlawon pagayod sa naunang adlaw sa semana miabot sila sa lubnganan sa nakasubang ang adlaw. Salamat paglaom Pastor Rich. So kanos gani nila to gipamalit ang maong mga giandam gani ang mga igahaplas kang Ginoong Hesus nga lawas sa adlaw sa igpagpangandam, Pastor. adlaw nga pagpangandam. Oo. No, so kay kabalo man sila nga sumalas balaod nga pahulay gyud sunod na pagkaadlaw man sa adlaw pangandam. So didto na nangadto na sab sila sa unang adlaw sa semana sayo aron sa pagpadayon sa ilang tumong nga hisuon niya ang lawas ni Ginisus. Kung atong basahan usab mga kapaglaom, ang ikaapat nga bersikulo nining walo ka mga teksto sa bag-ong tugon nga nagisgod sa adlaw nga Domingo o unang adlaw semana sa 20:19 sa Juan nagaingon siya, unya sa pagkahapon ni anang adlaw ang nahaunang adlaw sa semana og sa nasirhan ang mga pultahan sa ginatiguman sa mga tinun-an tungod sa nakahadlok sa mga Hudiyo. Si Jesus miabot og mitindog sa taliwala nila og mingon kanila kaninyo ang pagkigdait. Usa sab kini kasuhito karon nga atong gibasa nga mga tinun-an nagkatigom sila pero sa usa ka lahi nga hinungdan kapag laang Pastor Rich. Unsa hinungdan kapag laang Pastor Rich nga nung nagtigom sila niining maong usa ka lawak tungod sa kahadlok sa mga Hudiyo. Kanadlok sila kay basin og sila pasuminglan nga gikawat nila ang lawas ni Kristo. Kaya nawa naman dito sa lubnganan. Okay, sila ra pa ang mga suod nga mga higala. So doon ay panagtapok pero wala mingon diri nagisgot o adlang ipapahulay ito. Aron sa pagsimba. Pero nagisgot sila, nagtapok sila tungod kay nangalisang sila, nangahadlok sila. Ug gani giadtuan sila ni Ginoong Hesus gikan si Ginoong Hesus sa lubnganan ni anang adlaw. Okay. Sunod, Marcos 16:9, ikalima nga teksto nga naghisgot sa unang adlaw sa semana o Domingo. Kung bagabasahon ang Marcos 16:9. Karon sa nabanhaw siya sa kadlawon pa sa naunang adlaw sa semana. Nagapakita
siya pag-una kang Maria Magdalena ang gipagulaan niya og 7 ka mga yawa. Okay, unsay bot pasabot dira kapag laom Pastor Rich, unsay gipasabot diha mahitungod sa adlaw nga unang adlaw semana unsay nahitabo? Sa unang adlaw sa semana, ingon diri nga sa sumala sa atong gibasa ganina nga nabanhaw si Kristo sa unang adlaw sa semana. Unya nagpakita siya kang Maria Magdalena sa diin nga iyang gipagulaan og 7 ka mga yawa. So nagisgot gyapon siya og adlaw nga unang adlaw sa semana kapag laom nagisgot Pastor Rich, gyapon. pero magikalabtanan gyapon sa adlaw sa pagkabanhaw. Mga higala mga kapag laom tinuod daghan nga busy sab sa bagong tugon gisgutan ang unang adlaw sa semana, pero limitado ra iyang kadaghanon, no, nara sa 8 mga igsuon ka hisgutanan sa bagong tugon. Og kadasagaran ini may gikalabtanan usab sa panahon sa pagkabanhaw ni Hesus, no, og wa pa poy nagisgot karon nga igpapahulay adlaw igpapahulay, no. Og karon atong dugagon usab nga pagbasa ang ikaunom nga teksto diya sa Buhat 20 bersikulo 7 na ingon, sa mga panahon ani sa mga apostoles mga kapaglaom og sa naunang adlaw sa semana sa nagkatigom kami sa pagtipik-tipik sa tinapay, nagwali kanila si Pablo kay buot siya mulakaw sa adlaw nga masunod og gitaas ang iyahang wali hangtod sa tungang gabi. So usa na po ni ka teksto nga nagisgot nga nagkatigom sila sa naunang adlaw sa semana sa pagtipik-tipik sa tinapay og nagwali si Pablo nian ng takna. Ika-unom nga teksto diha sa ato nga mga pito sa Lucas 24:1 kapag laom Pastor Rich. Kay sa Lucas 24:1 nag-ingon, apan sa nahunang adlaw sa semana sayo pa kaayo na nagpangabot sila sa lubnganan nga nagdala sa mga pahumot nga ilahang gitagana. Okay. So usa na sab ni kaadlaw nga mao gyapon nga hitabo nga mga tinun-an misayo dito sa lubnganan o nang adlaw sa semana may gikalabtanan gyapon sa pagkabanhaw ni Hesus adlaw usab nga Domingo o adlaw sa pagkabanhaw. Katapusan sa 8 ka mga teksto nga nagisgot og unang adlaw sa semana or Domingo mga kapaglaom makita sa unang Korinto kapitulo 16 bersikulo 2. Nagkanayon siya, sa nahunang adlaw sa semana ang tagsa-tagsa kaninyo magpinig sa tipiganan sa bahin nga angay ingon sa iyahang nadawat sa Dios aron walay magpaamot sa akong pag-abot. Usab kini ka teksto nga naghisgot ang pagtigom sa mga amot igtatabang sa mga kaubanang Kristohanon nga naglisod alang sa pagministeryo kanila. Gigisugo ni Pablo nga tapukon na sa unang adlaw sa semana ang mga halad. Karon salamat kapag laom Pastor Rich sa pagbasa usab sa atong mga teksto. Karon mga kapag laom ato mong gihangyo nga doon na may mga cellphone inyo sang sundan diha sa inyong cellphone inyong tan-awon sa Biblia o sa inyo bakang Biblia gyud mga igsoon. Ang atong mga gipanghisgutan nga mga teksto or masuta gyud nato diha mismo sa tong kaugalingon unsa gyud og naa bagay gyud diha. Karon tagaan nato pagtagad mga kapag laom ang ang pipila ni ini ka mga teksto nga gibasa nato nining 8 ka mga teksto. Tungod kay doon naman sa mga panghitabo, doon ay common nga panghitabo unang adlaw sa semana nitabo dito ang pagkabanhaw ni Hesus, no, kapag laom Pastor Rich. Naa sa hitabo nga na nagtigom si Pablo uban ang mga tinun-an sa adlaw nga unang adlaw sa semana gitawag og Domingo. Ikatulo, usa sab ka pahitabo nga nahitabo gihapon sa unang adlaw sa semana mao ang pagpatigom sa mga halad igtatabang mga firing nga himuon na sa unang adlaw sa semana. So nabasa nato no kapag laom Pastor Rich nga dunay pila ka mga teksto gani sa bagong tugon. Walo, Pastor. Dunay 8 ka mga teksto nga nagisgot gyud nga naglitok gyud siya sa unang adlaw sa semana or Domingo. Sa tibuok bagong tugon. Now, ikaduha nga bahin sa tuwang pagtuon ato sa tagaan ni kini karon og pagpasabot o pagpasantop katong pipila ka mga teksto nga nagisgot og mga adlaw nga Domingo o adlaw nga unang adlaw sa semana unsa bol pasabot ni atong ilang panagtapok pagtigom sa halad ni unang adlaw sa semana. Apan sa pagpadayon ikaduhang pangutana atong hangyon si Pastor Rich, unsang ikaduhang pangutana diha Pastor Rich? Hain lamang nga teksto ang nagtimaan sa tinuhuang katiguman
sa bag-ong tugon nga gibuhat sa nahunang adlaw sa semana. Salamat sa pagbasa, Pastor Rich. So, doon na yung mga pipila ka mga teksto nga atong gibasa ganina. Ato ang balikan ang Lucas buhat 20 versikulo 7. Ingon nga agig tubag no sa maong pangutana. Sumala pa atong balikon og sa nahunang adlaw sa semana sa nagakatigom kami karon aron sa pagpikas-pikas pa sa tinapay, si Pablo nga may tuyo sa pagikan sa pagkasunod nga adlaw nakigsultihanay kanila og iyang gitaas ang iyahang pakigpulong hangtod sa tungang gabi. Mayon ta nga kini pagtipik-tipik sa tinapay. Kini pagtipik-tipik sa tinapay mga igsuon mga paglaom dili kini nga kanang himuon lang gyud sa adlaw nga Tigpapahulay. Domingo. Adlaw Domingo. No? Kay gisgutan diri nilanat man ngadto sa adlaw Domingo ang ilahang panagtipok. Gani kung basahon nato ang buhat 4:20 2:46 nga bisan pa ang pagtipik-tipik sa tinapay gipadayon bisan pa sa laing mga adlaw. So sa ato pa ang tanang adlaw na dayni siya karon mahimong adlaw igpapahulay tungod lang kay dunay pagtipik-tipik nga gihimo. So kini pagtipik-tipik mga igsoon dili ni nagpasabot nga tungod kay dunay pa nagtipik-tipik sa tinapay tungod dunay pa nagisgot nga pagwali mao na kana ang adlaw igpapahulay gani tuyo sa pagtigom niadto mao nga panamilit na to ni Pablo kay mobiyahe na usab siya sa masunod nga adlaw. So kini nga katiguman gidumala sa gabi gihimo sa gabi tungod kay may mga daghang mga suga man sa sulod o si Pablo wala lamang magwali hangtod sa tungang gabi kundi siya nakigsulti kanila sa taas hangtod sa kadlawon. Sa Biblia kung ato ang tukion mga higalang mga kapaglaom nga unsa ning adlaw ang ilang panagtigom sa Biblia ang pagsulbad sa pagsugod sa unang adlaw pagsugod sa adlaw so unsa ganing paagiha magsugod Pastor Rich ang adlaw sa Biblia ang pagsugod sa adlaw gikan ni sa pagsalop sa adlaw hangtod sa pagsalop sa adlaw. So inabot pasabot Pastor Rich nga inigsalop sa adlaw human na ng adlaw Human ang adlaw. So pagsalop sa adlaw butang ta kung ang unang adlaw ni salop na pasabot bahin na siya sa ikaduhang adlaw. Lunes na. So kung Lunes na kung Sabado nila gihimo ang panagtatipok inigsalop ana sa Sabado pasabot Domingo na siya. Domingo na. Domingo na ang maong adlaw. So kini siya panagtipok nga nahitabo sab sa adlaw nga Domingo. Pero wala ra siya diha magisgot nga doon na adlaw igpapahulay. Sumala pa sa gibasa nato sa maong teksto nga gihisgutan. So sa tukma nga pagkasulti ang katiguman nga gihimo sa gabi sa nahunang adlaw sa semana mao ang naila nga gabi sa Sabado Saturday night dinhi gihimo. Sa ato pa og Saturday night base sa pagsulbad sa Biblia sa pagsugod sa adlaw o pagtapos sa adlaw pinaagi man sa pagsalop sa adlaw sa ato pa kining bahina nahitabo gyud ni Sabado sa gabi nga mo nang bahina sa unang adlaw sa semana or Domingo. So pero unsa man kuno ang mga punto kapag laang Pastor Rich? Unang punto niini nga pagpasabot may tungod ining panagtigom nila. Unsa may gipasabot din ini? Unsa giingon dira kapag laang Pastor Rich? Una diri nga punto mga kapaglaom naingon diri kini mao lamang ang timaan diin ang mga tinun-an nagtipik-tipik sa tinapay sa nahunang adlaw. Okay, usalan ni sa kapangitabo nga ang mga tinun-an ni Jesus nagtapok og nagtipik-tipik. Dili gyud nga naa sa Biblia makita nimo nga kada Domingo naa sila didto nagtipik-tipik. Kini usa lang ni siya kahitabo nga sa diin ni anang adlaw na nagtipik-tipik sila. Gani sa ato nag-ingon nga atong basahon kabalaang Pastor Rich sa buhat 2:46 nga kun ba ang pagtipik-tipik sa adlaw, pagtipik-tipik sa pagkaon o tinapay buhat ra gyud nga himuon lang gyud sa adlaw nga Domingo. Atong basahon palihog. Basahon ang buhat 2:46. Yes. Og sa nagapadayon sila sa paghiusa sa matag adlaw sa templo og sa pagbahin-bahin sa tinapay sa kabalayan nangaon sila sa malipayon og sa putli nga kasing-kasing. Uy, pagingon diha nga nagpadayon niya sa kabalayan,
So sa ato pa ang pagkitabo diay sa pagtipik-tipik dili era di isa nga hitabo nga buta nga specific ra gyud himuon nga adlaw nga Domingo. Kabisan di sa adlaw nga laing adlaw sa semana, gihimo man nila ning pagtipik-tipik. Kung mao na karon nga atong ingon nga tungod kay nagtipik-tipik man si ang mga tinun-an sa tinapay niya ng adlaw nga Domingo, kanang adlaw mo na ng adlaw ipapulay, wa tay mabasa nga adlaw ipapulay na. Unya karon sa buhat kung ang pagtipik-tipik gihimo sab nila sa laing mga adlaw sa nagkalain-lain nga mga panimulay na buhat ba karon pasabot nga ang tanang adlaw igpapahulay na. Kay gibuhat mo sab nila ang pagtipik-tipik sa laing adlaw sa semana. So mao ni karon mga paglaom Pastor Rich nga nagisgot nga dili di na nagisgot sa adlaw nga igpapahulay. Usa lamang kini ka hitabo o okasyon nga natungnan nga sa adlaw nga Domingo naabot ang ilang pagpakigpulong ug unya nagtipik-tipik sila sa mga tinapay. Ikatulo nga punto mga kapaglaom, sumala pa Pastor Rich, so sige ingon diha. Ang pagsubay ni ini nga katiguman wala magsulti mahitungod sa adlaw nga igpapahulay. Ang gibasa ganina Pastor Rich no nga wa gyud tay mabasa sab dito nga adlaw igpapahulay. Kadto hinuon si Pablo, si Juan de Bilador, si Jesus, ilang kinaiya mabasa gini mo sa Biblia nga sa adlaw igpapahulay ana sila sa sinagoga. Pero diri nagtapok tuod sila pero wa pod magisgot diha nga adlaw igpapahulay kini. Ikapat nga punto mga kapaglaom nga atong ipasabot gikan ining suhituha. Ang ikapat nga punto, naingon dire kini usa ka pinasahi nga katiguman nga gibuhat tungod kay si Pablo mulakaw sa usa ka panaw. Pag panamilit na dahil ni panamilit. Pablo, marabag maglingaw-lingaw sa taron no kay katapusan na raban natin ning uban mulakaw nako dugan na pud tadi makita so mo to ni dangat sila dito hangtod gabi nga nagwalis Pablo unya hangtod nga dunay usa dito ka batan-on nga naglingkod-lingkod sa bitana oy nahug sa dito. Namatay ang mga batan apan giayo ra sa gibuhi Gibuhi ni Pablo. Gibuhi ni Pablo. Ikalima nga pag unom nga pagpasantok nga unsa may sabot niini kapaglaom. Ang ikaunom nga punto diri ang katiguman kini nga katiguman gibuhat kini sa usa ka gabi sa Sabado. So sa ato pa Domingo na gid ni. Pero dili mo pasabot nga tungod kay nagtipik-tipik sila do na pakipulong adlaw ipapahulay na. Klaro kay Domingo na itabo pero dili siya adlaw nga igpapahulay. Gisgutan diya sa Biblia. So, aduna ba sa teksto kapag laom Pastor Rich katulo na to nga pangutana nga tagaan na to pagtagad. Aduna ba sa teksto nga sa diin si Pablo nag-ingon nga ang pagkuha og mga halad kun amot diya sa iglesia himuon sa adlaw Domingo. Matubag na ng pangutanaha kinina sa mga teksto nga atong gibasa ganina kapag laom Pastor Rich sa nanguna nga mga teksto nga makita sa unang Korinto 16:2 nga si Pablo nanugon sa mga kaigsuonan nga ilang kolektahon ang halad no, sa unang adlaw sa semana aron nga inigabot na niya didto conveniente na dili na nga mausik pagpanahon nga madugay kay mao pay pangolekta. So kolektahon na daan sa adlaw nga Domingo. Okay. So nabasa na nato ganina kapag laom Pastor Rich no na pag-amutay gihimo diha sa unang adlaw sa semana. Usab pero nagisgot ba ni kapag laom Pastor Rich nga na dunay pagsimba? Wala tay mabasa na Pastor Kim nga adunay pagsimba kundi gisgot na lang ang pag-amutay adunay tabanganan nga usa ka iglesia siguro usa ka panimalay niining higayuna. So klaro sab kayo sa mga teksto nga nahaw ng adlaw sa semana gyapon. Pero ang hitabo nagisgot nga adlaw kini nga taganan lang ni Pablo nga kanang magtigom na daan sa mga ighahatag nga igamot aron nga inadto niya didto iya na lang agion kay mo idiretso sa didto sa angay nga dangatan sa mga hinabang. Ikaapat nga pangutana sumala diha sa atong tamdanan kapag laom Pastor Rich. Ikaapat nga pangutana unsa ang pangutana? Kaupat nga pangutana, sa giingon ni Mateo, unsa ang relasyon taliwala sa adlaw igpapahulay ug sa naunang adlaw sa semana? So unsa man day relasyon taliwala sa adlaw igpapahulay ug unang adlaw sa semana? Ato ang himbaluon nga sunod gini silang duha, no? Di pwede nga mag-una ang adlaw igpapahulay kay ang unang adlaw sa semana mao man ang Domingo ug ang sunod sa Domingo
mao man ang Lunes. Apan unsa may giingon sa Mateo 28 bersikulo 1? Akong basahon ang Mateo 28 bersikulo 1. Karon sa tapos sa adlaw nga igpapahulay, sa nagbanag-banag pa ang naunang adlaw sa semana, miabot si Maria Magdalena ug ang usa ka Maria sa pagtan-aw sa lubnganan. Okay. So, mao kana ang suhito nagkisgot kang Maria nga niadto sa sayo kayong bahin sa unang adlaw sa semana, buntag o kadlawon pa dito sa lubnganan. O nga si Mateo mga kapaglaom, mga igsoon, ang nagsulti sa duha ka adlaw. Ang gitawag nga adlaw nga igpapahulay o ang ikaduha gitawag usab na unang adlaw sa semana. Ang adlaw igpapahulay naguna sa nahaunang adlaw sa semana. Mao sa mga adlaw nga sa diin si Ginisus anaa sa lubnganan nagpahulay. Og wala sa gisugyot ni ini nga teksto nga gibasa ni Pastor Rich ganina, wala sa gisugyot nga kausaban sa adlaw igpapahulay. Ang pasunod maora gyusab gihapon. So ang maayong balita ni Mateo, ni San Mateo mga kapaglaom, gihuna-una nga nagsulat mga katluan o 30 years katuig human sa paglansang ni Kristo mismo. Apan sa diha nga gikasulat na ang maong sinuwat sa sinutan ni Mateo, wala giyoy teksto gihapon nga nagpamatuod nga nabaylo na nausab ang pasunod sa mga adlaw ug adlaw ipapahulay, no? So ato ang makit-an matamdan nga di ay sa gihapon bisan taas ng panahon nila nat gikan sa hitabo sa kamatayon ni Ginisus sa diha na pagsulat sa libro sa Mateo na preserbar de gihapon ang pagbantay sa adlaw ipapahulay ug ang iyaha nga pahanay sa adlaw sa semana sumala pa sa libro ni San Mateo. Now, ikalima nga pangutana mga kapaglaom, tagaan nato og pagtagad karon unsa ang pagpamatuod ni Marcos mahitungod ni ining adlaw sa semana. Daghan kita nga mga kapaglaom nga igsuunan nga mga uban nga Kristohanon nga aduna gyud dako kayo nga pagtagad sa ebanghelyo. Kaning ebanghelyo ni San Mateo, ni San Marcos, ni San Lucas ug ni San Juan. Ug nining ebanghelyo karon atong gikuha ang mga mahinungdanon nga mga pagpasantop may tungod sa adlaw igpapahulay ug ang kalabtanan ini sa unang adlaw sa semana nga maong Domingo. Unsa giingon diha kapaglaom Pastor Rich sa mao nga teksto sa Marcos 16:1, 2 ug 9. Marcos 16:1 naingon og sa miagi nga mga miagi na ang adlaw nga igpapahulay si Maria Magdalena og si Maria nga inahan ni Jacobo ug si Salome namalit og pahumot hangtod sa ilang pag-adto ilahang ikaduyog kaniya. Sa bersikulo 2 nag-ingon og sa kadlawon pagayod sa nahunang adlaw sa semana miabot sila sa lubnganan sa nakasubang ang adlaw. Sa bersikulo 9 nag-ingon karon sa nabanhaw siya sa kadlawon pa sa nahunang adlaw sa semana nagapakita siya pag-una kang Maria Magdalena ang gipagulaan niya og 7 ka yawa. So salamat kay Pastor Rich. No, so unsa imong obserbasyon dre Pastor Rich nga ilahang gibuhat niining mao nga hitabo sa mga tinun-an may kalabtanan sa mga buluhaton nga gihimo sa unang adlaw sa semana. So dre Pastor, Pastor Kim, atong nasayran nga ang ilahang giandam sa adlaw nga pagpangandam, ilahang tanan gibuhat sa adlaw nga Sabado ni pahulay sila sa adlaw nga naunang adlaw, ang adlaw nga nabanhaw si Kristo, diri nila gibuhat kung unsay wala nila nabuhat sa adlaw nga igpapahulay. So dili ni ingon nga gibalaan nila ang adlaw nga naunang adlaw sa semana, kundi kung unsay wala nila gibuhat kay sa adlaw ipapahulay niundang sila sa tanan lang nga gibuhaton kundi sa unang adlaw sa semana sila ni mismo si Kristo nabanhaw sa unang adlaw sa semana ug niya nagpakita siya kang Maria Magdalena. So salamat kayo sa pagpasabot Pastor. Kung kining unang adlaw sa semana mao na ang adlaw ipapahulay unta si Ginisus miadto ta sa sinagoga dito sa Nazaret. No? Pero kay ang iyang nabatasan adlaw ipapahulay ikapito mangyud sa semana ang adlaw ipapahulay mo na nga wa siya miadto sa sinagoga anang adlaw kundi niya tinuon sa iyang mga tinun-an, no? So
Si Marcos nagpakita nga ang adlaw ipapahulay moabot sa dili pa ang nahaunang adlaw mga kapaglaom. O nga naghisgot diha nga sila unta sa dugang makadihog sa lawas ni Kristo, pero pag abot nila didto nahaunang adlaw to semana, mao po'y pagsugod, actually mao ni ang adlaw nga pagsugod sa mga trabaho. So ang unang adlaw sa semana mao ang Domingo, mo'y pagsugod sa trabaho, dili ang Lunes mga igsoon nga mo'y pagsugod sa trabaho, no? Ug unya usa ka pag-alagad nga dili nila panghason nga pagabuhaton sa adlaw ipapahulay ang paghiso sa lawas ni Jesus, kay buhat naman kini. So man dito na nila gihimo kini sulod sa adlaw nga unang adlaw sa semana. So giunsa man pod ni San Lucas, guys, yutan na ni San Mateo, San Marcos, San Lucas, San Juan, paglaom Pastor Rich, ano, kining upat ka mga gospel book, no? Ebanghelyo. So giunsa man pod ni San Lucas sa matin-aw pagbutang ang kalainan taliwala sa adlaw o sa nga ipapahulay o unang adlaw sa semana nga maong Domingo. Atong basahon ang Marcos 24:1. Lucas 24:1. Naingon diri, kining apan sa naunang adlaw sa semana, sayo pa kaayo na nagbuhat sila sa lubnganan, na nagpangabot sila sa lubnganan nga nagdala sa mga pahumot nga ilang gitagana. So kini nausab nga teksto nagisgot sa maori gyapon hitabo gikan sa Mateo ngadto sa Marcos o ilabi na ni nga kang Lucas, kay maora ba nang hitabo ang lain-lain lang ang nagsulat, no? Pero wala mausab ang mga paghatag og importansya sa adlaw, mao sa gyapon ang relasyon sa adlaw ipapahulay og sa unang adlaw sa semana nga maong Domingo, maong pagkabanhaw ni Jesus, gikan pa sa kang Mateo ngadto kang Marcos ug ngadto na kang Lucas, no? Gani kini mao gyapon ang hitabo nga gisulat sa ubang mga magsusulat nga dunay dugang nga pagpahibalo sa maong hitabo mahitungod kalabtanan sa nahitabo sa adlaw nga pagpangandam, adlaw nga ipapahulay ug sa unang adlaw sa semana. Alang sa dugang nga pagpasabot nini tagaan nato og pagtagad kining gisulat diha sa Lucas 23:54 ngadto sa 56 palihog Pastor Rich. Akong basahon 54 hangtod sa 56. Og mao kadto ang adlaw sa pagpangandam. Pagpangandam og nagakaduol na ang adlaw nga ipapahulay og sa 55 og ang mga babae nga nagpanguyog kanila gikan sa Galilea na nagsunod og nagpakita sa lubnganan og kung giunsa pagbutang ang iyang lawas. 56. Og na mauli sila og na nagtagana sa mga pahumot og mga yungyento og sa adlaw sa igpapahulay na mahulay sila sumala sa sugo. So salamat Pastor Rich. So ari mga igsuon, mga kapaglaom ang paghanay sa adlaw. Adlaw nga igpangandam mao ang ilang pagpalit. Pagpangandam sa mga ighahaplas sa lawas ng Hesus. Apan kay mosalop naman ang adlaw ni nga puna sa adlaw ipapangandam, mao kini adlaw nga Biyernes, mubanos naman dayon ang adlaw nga igpapahulay, wala nila gipadayon ang ilang tumong sa pag-adto sa paghiso sa lawas ni Hesus. Si Hesus ana nausab sa lubnganan. Nya nang pagsalop sa adlaw na sa adlaw pangandam hantod ngadto sa adlaw sa unang adlaw sa semana sa sayong kabuntagon. So ang pasunod sa adlaw nga Biyernes nga mao ang ipapangandam, sunod mao ang Sabado nga si Hesus naa sa lubnganan, ang mga tinunan ngadto sila sa sinagoga. Yun mo batasan sa mga Kristohanon. Og unya sa unang adlaw sa semana mausab ang pagkabanhaw nga mo na ang Domingo mga igsoon. So nahisgutan ang Domingo mga igsoon apan wala pa gyud ta nakatuki diha sa Biblia og naghisgot sa igpapahulay nga mao unang adlaw sa semana. Hinuon adunay mga hitabo sa anang adlaw nga mahinungdanon usab apan bisan pa sa pagkamahinungdanon ini wala kini nagpasabot nga kini na mao ang adlaw nga igpapahulay na karon. So ngano nga ang mga tinun-an na nagtigom sa gabi sa nang adlaw atong nabasa ganina kapag laang Pastor Rips, no? Katubang si Hesus ni abot dito sa usa sa mga 8 ka mga teksto nga gisgutan diha nga nagkatigom sila. Ngano kuno nagtigom sila dito Pastor Rips katong mga tinun-an atong gibasa sa ganina? Nanghadlok sila Pastor Kim, nanghadlok sila tungod kay abi nila nga sila mo'y pasanginlan. Nga nung pasingminglan maputo sila. Kay
Kay basin nga sila pasuminglan nga ilahang gikawat ang patanglawas ni Ginisus og gawas niya na nahadlok sab sila kay basin og sila usab nga damay diha sa paghukom sa mga Hudiyo o sa mga Romanhon. So gibasa ganina nga ang ilahang panagtigom sumala sa Biblia sa Juan 21:9 nagtigom sila kay nangalisang sila sa mga Hudiyo. Wala na usab kini nagisgot nga nagtigom sila aron sa pagsimba, no? O sa pagbantay sa adlaw igpapahulay, no? So gani mao kini nga mga kapaglaom nga wala man gani sila panituo nga si Ginisus na banhaw niini, no? O pa sila magdahom nga nainganana di ang nagakahitabo. So karon kini nga teksto mga igsoon nga ato ang gisgutan wala na usab nagisgot sa pagbalaan sa adlaw unang Domingo, unang adlaw sa semana nga nagisgot nga igpapahulay na kini apan ang ilang panagtigom tinuod na hitabo sa adlaw Domingo, pero nagtigom sila kapag laong pastores kay nangalisang sila, nangahadlok sila sa posibleng dili maayong dangatan sa ilahang pag-ila kang Kristo. Now, mga kapaglaom, aduna kitay mga daghan gayud kayo nga mga makuha nga lawom nga pagpasabot diha sa balaang kasulatan. Gani matag teksto sa bag-ong tugon nga nagsulti sa naunang adlaw sa semana ginatun-an nato ug atong natun-an walay usa kanila mga kapaglaom nga nagisgot nga ang unang adlaw sa semana nga kini igpapahulay na karon. Apan niining mga teksto ani ang mga malig-on nga mga kamatuoran alang sa pagkabalaan sa ikapito nga adlaw nga gihapon wala day na usab. Kung magisgot ang unang adlaw sa semana, mahisgutan gyud ang adlaw ikapito ang igpapahulay ug nagpabilin sa gihapon ang pagkaminungdanon kung unsa kining adlaw igpapahulay gikan sa sinugdan. O gani ang unang adlaw sa semana nahimo lang sa minungdanon din ina sa bag-ong tugon kay dinhi man nabanaw si Hesus. Apan dinha na siya nagsugod sa bag-ong tugon. O apan mga kapaglaom makapasibot ang pagtan-aw nga sa diha nga ang kasulatan magsulti sa nunang adlaw sa semana mao Domingo kini masabog usab nga gitugbang sa adlaw nga igpapahulay. Usahay ang teksto sa pinadayag gipataga ang pagpasabot nga kini nga adlaw sa Ginoo, adlaw sa unang adlaw sa semana apan aton naton ang ngagi maigsuon nga kini nagisgot day kini sa adlaw nga igpapahulay. Apan dili makaplagan sa Biblia ang paghisgot sa unang adlaw sa semana mao ang adlaw sa Ginoo mga igsoon. Hinunua ang adlaw sa Ginoo mao ang ikapito. Kung atong basahon ang Marcos 2:27 nga ato nang natun-an mga igsoon nga ato lamang gayud nga pagatuuhan kon unsa ang nagaingon sa pulong sa Ginoo. Daghang salamat kayo mga kapaglaom nga dinhi matapos na usab ang ato ang panahon sa pagtuki ni atong suhito karon. May tungod sa unang adlaw sa semana, adlaw Domingo sa bag-ong tugon. Daghang salamat, Pastor, sa imuhang panahon. Napupos usab ato ang panahon sa pagtuon o sa imong pakigbahin sa mga pagpasantop sa mga suhito karon. No? Apan sa dili pa kita mo tapos, aduna ba kay panapos nga mga pulong kapaglaom, Pastor Rich? Mga kapaglaom, dili igo ang panahon nga ato nga gitun-an karon mahitungod sa adlaw sa Domingo. Daghan ba kay kinahanglan nato tun-an busa kamo ayaw kamo og undang sa pagsuporta sa pagsubaybay niini nga programa aron kita adunay daghan makatunan mahitungod sa pulong sa Ginoo. Salamat kayo, Pastor Rich. Apan sa dili pa kita motapos na usab niini atong programa karon magampo kita mga kapaglaom. Ginoong Dios, salamat kayo na usab niining usa ka pagpadayag o pagpasabot sa unsa ang mga butang na hitabo sa unang adlaw sa semana. Nagisgot kini may tungod sa mga pipila ka mga hitabo Ginoo. Apan sa gihapon among nabasa og nakit-an nga wala may usa niini pagihapon nga nagisgot sa pagbalaan na sa unang adlaw sa semana. Hinuon kini nagapakita og dugang pa nga paghatag importansya nga kung magisgot sa unang adlaw sa semana ang adlaw ikapito labaw pagayod Ginoo nga nahimong mas mahinungdanon niini. Salamat uban ni Pastor Rich sa panahon nga among nabatnan uban sa mga kapaglaom ikaw hinaot pa Ginoo mga bendisyon kanamo nga kining adlaw ipapahulaya amo usang matibigan sama sa imong handom nga kini mamahimo nga mahimo unyang
usa ka butang nga timaan tali kanimo o kanamo. Salamat Ginoo nga ikaw magatubag sa mong pag-ampo kining tanan among gitugyan sa ngalan ni Jesus nga manuluwas. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pagkig-uban usab sa ato ang malampuson nga panagisgot sa pulong sa Dios dinhi sa ato ang tulumanon og palihog. Please share, like and comment nining ato ang video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify usab sila sa sunod na pod nato nga mga episodes. Ug palihog i-click, like and follow kining atong page sa Hope Channel Central Philippines. Kuyog na pod ta sa sunod episode matag Domingo alas 6 hangtod alas 7 sa gabi. Ug ang replays nini matag Miyerkules sa maora gihapon nga oras dinhi lang sa Hope Channel Central Philippines nining atong pinangga nga tulumanon pulong sa kinabuhi.